Hello guys, welcome back sa among channel ay an Mariano family. Karon dayong adlaw guys, moadto sa aming Mariano og liksi sa merkado kay uban-uban man punis Mariano, kay di man pud mahimog di uban ng liksi kay mohilak mo pagsamot. Nanudyo si liksi rong adlaw guys kay gidahang salbabida ning hijos. Among pabumbahan dito sa among gipalitan guys ug mahimo pa ba ni kay arang hilak ni dia. Kay ug mga adlaw mula ag man silas mayor dari mga maligo na pud migdagat. Wa ko di gamitang salbabida kaning hijos man. Jas karon guys sa tumis merkado kita-kita laman tagan sa ni sulta si jang salbabida mo. Burot pa ba ning haraga ni. So guys, mao na to guys. Kita-kita res merkado guys. Borot na be. Ay, bulkit. Guys, naday buslot guys na papilitan ra. Na bulkit na noon. Buslot, Pabulkit. bulkit, ligid. Pabulkitan. Yan, isdaan, res, isdaan. Isdaan sa Hakna Market. Guys, kami sa Hakna Market guys. Tan amig na bahila to. Wah, mas goreng. Wala to lang? Ha? Ada lang bunga. Daghan na naman eh. Kita taglato. Ada lang walang bunga. Oh, Ang tadi pala. asa? Ay padaan mo na. Wala na naman eh. Kasi magpo. Ano ito? Kani may danggit eh. Banggit na. Banggit na sa 70, 140 bakya. Wala pa islat bay. Latura. Ay lato ba? Dagger, latuwa na. Salamat ba? Ay nagisa ay iri ng hati na ba? Pero Babi, oh. Di pada sa isuon. Ling ni. Isuon mo? Hinlo na na. Hello na? Oh, hinlo na. Ang hinlo. Hi sa kahay. Oy, Awan. Bisa sa agda. Daga sa kaday. ngawat na to doy kay. Ata kuno kaday. Kuya lato ay dagko, bay. Madam Vicky man hindi mangawat na ramon ka. Dahil sa pang bikong pilote. Ang bikong pilo, lugaw. Lugaw lo. Hoy, pilo, shout out. Makunong biko, lugaw. Red Bull. Milk ball. Suko sa tilo. Kahit na biko katangag. Das one. Da. Ito atay kwan. Wala lato, guys. Ni lato. Manggahan guys. Prokat. Para sa mga prutasan, mga prutas. Dai mo be, prutas be. Ilang kilo ni guys? Lila.
Ito nga sa kuhaan nyo sa pag na market. Ito na yung duwa ng matinis. Lapas na kami. Lapas na kasmakdo be oh. Be. Ano ka ba dong be? Lapas na kami, makdo be. Araw pa dong sa kuhaan guys sa Waiki. Waiki. Waiki store. Babaha ba ito? Babaha ang kuhaan rin oh. Lalaki punta ni sa gabi dami. Sa kuhaan, tulay sa pahina. Dong baha. Kuhaan. Na may gibita yung tedibir dali. Lower man pod. Looy. Yung tedibir so. Uy, sa man mo gidadabi? Riso ka diha. Gusto kag nga na? Ha? Kailan din? 35. Uy, binati mo gabi. Taban mo siguro to sila. Dami da, nagibita yung tedibir be, tako be. Hala. Naku ano. Pag-unggoy pa, pagkuha ni Jack. Be, onggoy dada, sabi. Mahilak ka ba be, na? Ay, dada, mau ba rin? Tingnan mo lagi mukha ni be. Be. Saan ba to? Ayun po. Be. Dito, nagstay dyan. Wah, mong good. Halo. Lilak. Sabi. Hala. Agpuha po. Ha? Puha. Puwa? Maaman. Ay, nare. Looy. Paisa. Pero, kain Kare ka sa bukting yung gre. Na. Hilak be. Be. Ang snack mo be. Oh, be. Guys. Be, dami be. Dami. Uy. Si. Dami ba? Okay? Okay kayo? Dami be? Dami sa... Oo man. Be. Oo ko be. Si. Uy. Be. Ano naman agad oh. Be. Ini sabi. Nga be. Lami. Lami be di. Karon dai miss bye-bye. Kaya way laing lingaw. Mamasol si Mariano og ijang igagaw. Wa nangita pagbagaw harap ko. Nangita pag paun. Kanang kanus isda ba ipaun. Namasul na naga maurab siguro na. Be, ligo na be. Excited maligo da kay nami salbabida. Agdagat guys. Bawd gamay. Dara guys, nagkut-kut na si Mariano guys kay ipaun da ng isang ideya og makakuha bag isda. Kay baka kuha nag Maso tayo. tugnos.
Dali sa. May pa na mo. Ripan. Aba, pero nga, mura naman pagkaga. Okay, kuha na. Ripan. Masuk ka, ang telingaw. Yung telingaw sabay. Tao, dala. Mura man na bitok. Ano yung taon? Ano Nano di kita gak ya? Bili-li ni Lixie. Ano? Men. Shout out Joshua Dagkuta ug Giselle Dagkuta. Dere mong manghuda nagkutkut sa bas ngitag ipaon. Masuk taon. Sisa. Mabaw mo masuk guys. Mamasul managa maura na no. Oo. Masuk ba? Tagalog pa mamingwit. Mamingwit. Muli muli nga sa una guys. Bata kami. Oo. Shout out dahil ko sa mga ning subscribe o mga ning tanaw sa amo ang channel guys. Shout out ko ninyong tanan. Di tagsag shout out kay ang daghan naman ninyo. Salamat dahil ninyong tanan guys sa pag-subscribe sa among channel ug labi na sa pagtanaw. Ay, kita ganda naman ng Salamat ninyong tanan kay gahapon naka 2K subscriber nami. Salamat ninyong tanan guys. God bless ninyong tanan. Aras Mariano guys, tang tanawag makakuha ba na siya guys. Tsa, juk pa, wag mao. Tsa, gra. Dah tu apa usa? Saum na. Guys, wa may kuha sa pagpamasol na mo. Namo aramig bat, karang daganag bat guys na. Moro na among gibuot ug pangpanguhas bat. Kay ngilngig na pag daghan ra. Sunod na pod og mong laag sila sa mayor direk si Tere, manguha mi. Yung daghan na jang batron guys. Ang nakuha yung taong lister nga isda da. Pagawa sa Mariano. Awal. Nakuha Mariano isda guys, sarang dako ka juga to ara ka buhi na. Luy-luy ram ka diha, buhi na ka. Buhi na guys ha. Buhi nagbalik ba kay mo dako pa na. Biya na naman ni kay Luoy. Luy ram ka diha pero nagdatig. Ug ni Lola Beach pa mura kadak ag tintin. Nanang bat guys, daghan ka juga guys. Bat.